Came from islands full of dreams, crossed the ocean chasing peace, worked with hands that never stop, till my body said you've done enough. The bills kept knocking at my door, no savings left to fight the storm. But even when the night fell long, my faith kept whispering, hold on. I thought my story ended there, but grace rewrote the page again. Broken roads can still lead home, even when the world says you're too late. I'm still rising, even when I fall, God's not done with me. Hello, everybody. Alright, welcome to Ate Binky's Night Talk Show. Okay, so karong gabi una, ang atong panaghisgutan is about sa atong mga pangandoy. Okay? Alright, so shout out sa mga nag-like, nag-share, nag-follow sa akong Facebook page, Binky Digital, my personal page, Nita Olmelio, and also my YouTube channel. Karon, kuha ang inyong mga kape diha or tubig ba karon? Ako tubig sa kayo diin naman diri sa Pilipinas kung buntag. Have your coffee with Ate Binky. We will talk about our atong mga magkulok ka build ta sa atong mga pangandoy, ang unsa atong mga pangandoy. So karon kanang naka-experience ba mo nga gusto mo magbiyahe pero dili makabiyahe no kay tungod kay siyempre kung magbiyahe ka kinahanglan man gyud ka og pamasahe or inuhang pocket money, right? So ingon anak ko nakaabot na ko diri no, nakaabot ako sa Canada. Oy, so wala day kahiblo na ako si Ate Binky, gikan sa Bisaya sa Mindanao, Misamis Oriental, unya na nasa Ontario karon nagpuyo. Okay, so dugay yun nga panahon no nga trabaho ko diri pero kanang mag-travel gani dili ka sus dugay kay ko wala ka uli nanuman tungod kay dili enough ang atong mga pocket money, dili enough ang atong mga siyempre pamasahe back and forth no. So kinsay makarelate diha labi na kanang nag-abroad, make a comment below kung kinsay ka-relate nga kanang gusto mo uli pero dili makauli no. Labi na kanang kasagara sa ato no sa Pilipinas mga Bisaya no kanang bitang magtrabaho ta sa gawas kay aron ta makakabot sa atong mga pangandoy niya usahay dili ta kauli nga naman tungod sa ang atong pamasahe dili pud enough kay kung uli ta kinahanglan ta gasto diri gasto nagtuo pod daghan bay pud nagtuo sa atong mga kuan nga pag mauli ka daghan pag kwarta pero wala sila nasayod nga kita enough ra pod ang atong kinita diri kay kung naa ka diri ang imo pong igasto dulya pod. So mudako lang siya kung ipadala sa Pilipinas. Sa mao na ang realidad sa atong kinabuhi. So ang atong mga pangandoy mga biyahe dili siya matupad. Tungod kay ngano man tungod sa atong kulang nga kulang natuog kanang finances nato dili nato ma-achieve ang atong mga pangandoy. Nya daghan tag mga lugar gustong bisitahan. Kabalo mo nga last na ko nga visit nga pauli na ako ayha pa ko taga Pilipinas ko ayha pa ko naka-view sa Pilipinas. So imagine kung naamol pangandoy nga kita naamang gitay pangandoy nga mulakaw mo madto didto mo anhi diri kay nindot manggod nga mobiyahe ka nga sa kay aron ang kun mo biyahe manggod ka mo adto kag laing lugar na kay mga memories na kay mga adventures na nindot kaayo kay maka-improve po na sa ato bitang panglantaw sa kinabuhi kay bitang mga adto taglaing lugar kay makakita man taglain nga mga kultura unya kung naata sa Pilipinas ato rang kultura ang atong ma-adapt unya kung naata sa lain nga nasod ma-meet nimo ang klase-klase nga tao nga
dili di ay ingana ra kay kita usahay atong mind ba murag na close, murag na sarado gani kay mo ora may itong naandan. Mao may atong atong naandan nga mga panglantaw og nakita nato ba. Lahi ra siya kung mukuan mo biyahe mo. Suway gani mo biyahe bisan nasa Pilipinas ta no. Kung biyahe ka gani adto sa Luzon, na lahi pud ang ilahang style dito moadto ka sa ini part sa Pilipinas. Lahi-lahi po. So mas labaw na gid kung mugawas ta no. Na atay mga different nga mga experience. So kinsa sa inyo nga gusto nga moadto sa laing lugar to experience kanang nindot kayo nga makaadto ta. Ako nagyapon pud pangandoy no. Siyempre, gusto na ko'y pangandoy nga moadto ko og laing nga lugar aside from diri sa akong gipuy-an. Kay nindot man gud kun mintras makita nato ang unsa ka nindot ang gihimo sa Ginoo no, grabe kayo ka wonderful ang gihimo sa Ginoo para sa tuwa no. Unya ang mga tao ato pong ma-meet ang lahi-lahi nga mga kultura unya kanang dili ta nang murag makasabot ta ba nga ingana lahi gid ang tao nga munang giingon nga di ta makahukom kay lahi bit ilaha pong kultura. Ang uban mangaon og kini nga klase nga pagkaon, ang uban dili kini ang ilang gikaon nga pagkaon you know, daghang kaayo adjustment labi na kung maanhi ka diri sa Canada daghan makay multicultural man diri makita nimo ang halos tanang klase sa tao sa kalibutan mo anhi diri mo anhi mo kuyo diri mag-migrate sila. So kung makaanhi ka diri maka-meet jud kag klase nga tao sa tanang mga tao sa kalibutan kay daghan man kay mag-migrate diri. Lahi-lahi lang di lang Pilipino, mga Insik, mga India, mga nasa Europe, anywhere nasa Australia bisan asa mo migrate sila mo kay mag-change sila nag-adventure you know. Ingon ana gid siya kung ginsa ang uban pod magbakasyon lang pod siya so you will meet lot of people. So ang punto diha no kung kinsay gusto pa nga mo travel bitaw no niya siyempre kung mo travel ka manginhanglan man gyud ka og kanang imuhang mga pocket money. So how would you do that kung wala kay extra no? So muna siya kaning atong social media karon daghan na kay siya paagi nga kinahanglan ta nga magtuon kung unsaon nato nga maka-create og another stream of kanang imong panginabuhian kay kanang makadugang sa imong trabaho di ba maka-travel na ka kung asa ka di ba so nindot kayo so kung namoy mga pangutana unsa da imong gihimo ate you can always go kanang mag-comment ra ka sa down below kung naa pa kay pangandoy kung gusto ka og time freedom or gusto ka og more time sa imong family anything kay ang ato man yung kuano kana ako nagmasakiton ko unya nag-realize ko nga kung dili na ko himuon o di ko motuon si sinta na si ate pero nagtuon gyapon siya pero kung dili ko motuon wala gid mahimo no. So mao na kung unsa akong matun-an akong i-share sa inyo guys. Alright, hands up sa gusto pa mag-travel kay or gustong napay mga time freedom or mag-spend sa ilang family labi na sa mga Bisaya nga nasa abroad. Comment below. Kay si Ate Binky, I'm here to guide you, assist you, and anytime just comment below. Alright, so ayaw kalimot og follow. Ayaw kalimot kay kada gabi ni siya akong night show. Just to give you inspirations, to give you insights and everything that I learn and I do. All right, thank you for watching. Don't forget your coffee. All right, next time we will talk about what we're gonna talk about next time. It's surprise. Okay, I'll see you tomorrow. Thank you for watching. Bye-bye.